Sumunggit ka sa makasug. Ayaw pagpunggi. Ipataas ang imong tingog sama sa usa ka trumpeta ug ipahayag sa akong katawhan ang ilang kalapasan ug sa balay nako ang ilang kasalanan. Tungod nining mong hinungdan, namugna kining atong tulumanon. Tingog sa pasidaan. Tingog sa pasidaan. Usa ka tulumanon nga magapaambit kanato sa mga bulawanon nga pulong sa Dios gikan sa balaang kasulatan. Usa ka tulumanon nga mohatag usab og pagtagad sa imong mga pangutana nga buot nimong ipakisayod ning atong tulumanon nga naguluhan. Tingog sa pasidaan. Tingog sa pasidaan. Kining maong tulumanon hatod kanato sa Seventh-day Adventist Church Local Conference kun Iglesia Adventista del Séptimo Día. Tingog sa pasidaan. Tingog sa pasidaan. Ug karon aniya ang atong alagad sa mga tao. Ikaw ang nagbigay ng kalapasan. Ikaw ang nagbigay ng kagalakan sa paglilingkod at pagsunod sa iyong kalooban. Ngayon na magpakailanman, pagsunta mo sa sanlibutan ay naunga ng dakilang katubusan sa kasalanan na pagkukulang ng bawat isa. Nang ibinigay mo ang bugtong mo, anak. Sasabihin ko sa iyo, Diyos, sa aking Panginoon, ang lahat ng aking nadarama. Pasasalamat at pagsamba ay iaalay ko aking Ama. Pagsinta mo sa sanlibutan ay bunga ng dakilang katubusan sa kasalanan na pagkukulang ng bawat isa. Nang ibinigay mo ang bugtong mong anak. Pero sige lang sir kay kung mupikit manggaling ang ato nga audio makalahote ra siguro kay wa man gyud po diri mag mupikit ang ato nga signal, although nga hinay gyud kaayo pero uban sa tabang sa Dios makapadayon gyapon ta sa ato nga programa. Okay. Before nato nga mga pagtimbaya sa tanan nato nga suking tipaminaw nga nagmonitor sa Radio Igsoon, duyogi ko sa pagampo aron ato pod ayoon ang kahibalo sa Ginoo kay actually wag ito mahimo kung wala gyud ang Dios kay iya man kini nga buhat igsoon ang ato nga gihimo. Magamputan duyogi ko mga listeners sa radyo. Ginoong Dios ning taknas kabuntagon, salamat sa maayong panahon, maayong kahigayunan imong gihatag og nining taknaa sa panalangin kinabuhi ko sugamong naangkon sa matag usa. Magahimo kami amahan sa pagpaambit sa imong pulong pinagis kanginan dinhi social media. Ang kaalam ihatag kanamo sa pagsabot sa imong pulong aron sa kasayon amo kini nga masabtan ug magkinabuhi kami subay ninis tanan nga mga katawhan nga naa sa soliran problema badatian. Doawa sila Ginoo hikapang ilang gibatis panglawas pasudli sa imong gahom ang ilang kaugatan gikan sa ulo paingon sa lapalapa aron ang kaayuhan ilang maangkon aron makabaton sila og dugang nga kahigayunan ug paglaom nga makaalagad sila nga matinud-anon diha kanimo. Amahan ko malo ikaw dungga kanunay mga pagampo gisalig ug tigyan kining tanan pinagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Okay. Salamat sa atong mga viewers. James Son Dialde Beltran, maayong morning pastor ug sa tanan nga nagsubaybay sa program. God bless. Salamat kayo evangelist diha sa ato nga evangelist sa diha sa
sa kini siya sa NCR ba diha sa Luzon nga area. O si nung luloy aba na ani siya karon sa kuan. At Sasabihin ko sa iyo, O Diyos ang aking Panginoon, ang lahat ng aking nadarama. Pasasalamat at pagsamba ay inaalay ko. Pagkat si Kristo ay namatay para sa akin. Sasabihin ko sa iyo, Diyos ang aking Panginoon, ang lahat ng aking nadarama. Pasasalamat at pagsamba. Daghang mga katawhan, niinyong kalibutan, nagalibot sa kamaturan. Apan may basihan ang balaang kasulatan, may katawhan nagasunod nining tanan. Ayaw na o kalibot sa pagpangita kung asa ang matuon. Pagtuon sa kasulatan, susihan ang tanan. Kay makaplagan mo ang matuon nga kamatuoran. Nidagsang nakaroon ang mga pagtulunan, nagpahiyuyong sa ilang mga dala. Ilang pinili-pilihan, nakasulat sa kasulatan, kung nangalibot ang ilang salabutan. Ayaw na o kalibot sa pagpangita kung nasa ang matuon. Pagtuon sa kasulatan, susihan ang tanan. Kay makaplagan ang matuon nga kamatuoran. Daghan ang nagatawag, Ginoo, apan di makasunod sa ginharian. Kung sa bang dakong hinungdan, makaplagan nga nakulakan. Ang hinungdan, isalikway ang kasubuhan. Ayaw na o kalibot sa pagpangita kung asa ang matuon. Pagtuon sa kasulatan, susihan ang tanan. Kay makaplagan
matuod nga kamatuoran. Ayaw na ukalibot sa pagpangita kung nasa ang matuod. Pagtuod sa kasulatan, susihan Kining ka ang tanan. Ingon ang Biblia nga ginasaway nato. Mao pa yan ang pamaagi sa pagwali. Nawala na pud ka, pastor? Okay ra man gid kaayo ko diri, sir. Murag continue man gyud ang signal diri, wala man pud mo pikit gyud. Sa kay problema siguro, sige lang sir, masabtan ra pud nato na. O kung pananglit dili gyud kaya, sir. Mga pila gyud ka minuto. Okay na, okay. Thank you so much, sir. Okay. Ingani siya ang kamatuoran. Kining kamatuoran nga pulong sa Dios mao ni ang prinsipyo sa Dios nga kining kamatuoran dili masakripisyo, kining kamatuoran dili ni siya igsoon makuwaan o madugangan. Kun dili igsak ra gyud ni siya igsoon aron walay dagdag walay bawas. So basin diri pastor, pero okay na. Kuman, okay, thank you so much sir sa pag-monitor sa ato nga radio. Okay naman gyud diri wa pud mo palong-palong. Pero okay naman, okay, salamat sa Ginoo ato lang gyud na ipangamuyo sa Ginoo nga bisag diri lang gyud ta kay wa ta kabiyahe igsoon kay medyo naalanganin man ko kay kining magsalig lagi ta igsoon nga kana laging high-tech ng panahon mo na nga wa ko mo biyahe kay medyo naluya gid ko igsoon kagabi kay sige ta og bawas. Oh, murag kami giduhan ni Mrs. Nga wa pud ko mausog kabala kay mas nindot nun kita magabawas pero usay bitaw kanang mabag-uhan talaga kay murag dili siya normal pero pagkabuntag na gyud naka-relax ako. Mana nga wa lang gyud siguro ko mo biyahe hinungdan nga diri lang ko sa balay sa akong pag-umangkon kay naa gyud diri ang wifi nila. Okay, karon igsoon. Unsaon nato pag-ila sa tinuod gyud nga mensaheros Ginoo nga kana bitong wala bitaw gisakripisyong kamatuoran nga prinsipyo sa Dios na siya baho adiri og kuan itlog sa manok mingon siya dili ka magsaksig bakak magsaksi batok sa imong isig katawo sa walay gipasikaran og dili ka maglimbong uban sa imong abil mo na nga ang prinsipyo gyud sa magwawali nga iyas Ginoo dili ka magwali kung wala kay bisis. Unsa ka natong bisis, Biblia gyud igsoon aron dili ta mahimong bakakon mga kaigsuonan. So, miingon din sa 10:18 sa proverbio, kadtong nagatago sa pagdumot adunay bakakon nga mga ngabil. Ug kadtong nagapamulong sa usa ka butang-butang maoy usa ka buang. Ang mga ngabil sa mga matarong magakaon sa dagan apan ang buang-buang mamatay tungod sa pagkakulang sa salabutan. Mao na nga ang information sa Biblia mga kaigsuonan is complete nga detalye gyud na siya. Sumala sa 34 bersikulo 16 sa Isaias nga susiha gikan sa basahon ni Jehova kay kompleto kini ug wala magkulang ang iyang kauban ug ang espiritu mao'y nagatigom nini sa ato pa ang compilation sa Biblia igsoon is naa na in Old Testament palang daan. So dili nato i-claim igsoon nga kita mao'y nag-compile sa Biblia kay sa sinugdanan compilation na kini siya igsuon sumala sa 34:16 kompleto siya og walay kulang. Now kon ang kamatuoran prinsipyo ni para sa langit ug iya kini nga kanang gitawag igsuon nga prinsipyo sa Dios dili siya pwede nga atong i-sacrifice mga kaigsuonan. Naay usa ka bata nga gi-interview ba igsuon sa usa ka gitawag nga TV entertainment o show igsoon. Ipangutana dito ang bata, miingon ang maong question, what is truth? Abi ni igsoon unsay tubag sa bata, God's word. Unya miingon why? It is right. Sa tupa husto gyud, matarong gyud, matuod gyud. What does it do? Unsa may buhaton? It show me how to live the right we always. So ang angay buhaton sa tao igsoon sa kamatuoran nga pure
nga atong gi-share og dawaton sa mga tawo magkinabuhi ka ipakita nga nagkinabuhi ka igsoon. Karon naunsa nay nahitabo karon sa mga magwali ang kamatuoran gi-sacrifice, ang kamatuoran nga prinsipyo sa Ginoo nga maong pulong na kompromiso mga kaigsuonan. So dili na siya pwede nga naman kay ang kamatuoran nga pulong sa Dios gisulti sa Biblia igsuon mahanaw pa ang langit ug ang yuta apan ang iyang pulong magpabilin nga di gyud mahanaw 13:31 diha sa Marcos. So dili siya pwede makuhaan siya og kahulugan aron nga mubalik nga way pulos ang pulong sa Ginoo. Mao na nga usay mabalaka bayata sa uban magwawali mga igsoon. Nganuman tungod kay gikuhaan na nila nga walay bisa ang pulong sa Dios. Sa unsang bahina igsoon nga daghang magwawali nga nawala na ang bisa sa pulong sa Ginoo, daghan igsoon, daghan nga mga magwali. Ang pangutana unsaon nato pag ila ni ana o pag-recognize or pag-identify igsoon nga kana nga magwali ang ilang pulong dili nagyud pure, di ba? Unsaon nato pag ila igsoon? Bantayan nato sa usa ka sinulat igsoon. Sa 2 Pedro 3:16 dunay mga kasulatan nga gisulat nga ilang gituis. Ang resulta maoy pagkalaglag. Nganuman kay ang pure nga kamatuoran sa Biblia igsoon diha ra gid ta musubay nakalatid igsoon. Diha ra gid ta musubay. Ha? Kay dunay usa ka libro nga nabasa nako nga there is a constant supplanting of God's truth by the theories of false doctrine of human origin. So dunay anunay gitawag igsoon nga pagpuli sa kamatuoran sa Dios. Unsa may pagpuli sa kamatuoran sa Ginoo pinaagi sa unsa mga pagtudlo, mga teorya igsuon nga bakak og kana nga doktrina nag-origin kana ang tinubdan ni ana, ang kagikanan ni ana mga tawo nga mga bakak nga magwawali. So sa laktod igsuon atong bantayan, ang pulong sa Ginoo mo'y naiputli nga kamatuoran, pure gyud na. Pero ang himuon sa mga tawo ila lang pulihan. Constant supplanting of God's truth. Ila lamang pulihan igsuon ang kamatuoran sa Ginoo. Unsaon nila pagpuli karon sa uban mag-uwali? Sayon ra gid kaayo pagpuli nila igsuon. Usa ni ini, the Lord's Day. Unsa man ning Lord's Day sa Biblia igsuon? Ila dayon ipamahayag nga Sunday. Pero wa gyud na gideklara sa Biblia igsuon sa original nga konteksto manuskripto igsuon nga ang Lord's Day is Sunday. Pero dunay uban nga mga translation karon sa Bible nga unsa man ang Sunday, ang Lord's Day is Sunday. Batay igsuon sa mga footnote o sa mga commentary sa mga author sa maong magsusulat sa Biblia. So usa ka na ka constant supplanting of God's truth. Nganuman ang kamatuoran nga iya sa Dios di na siya mausab. Pero ang problema karon ang magwawali magamit sa pulong sa Ginoo unsa kuno constant supplanting of God's truth ilang pulihan ang kamatuoran gikan sa Ginoo. Ang kamatuoran nga igikan sa Dios kung maghisgot ta og adlaw nga igsisimba o sugo igsuon nga balaan walay lain isabado. So pag iwali nimo nga Domingo constant supplanting of God's truth. Imo nang gipulihan ang kamatuoran gikan sa Ginoo. Dili na siya pwede igsuon nga atong buhaton nganuman kay imo nang giguba ang kamatuoran nga iya sa Dios. Ang resulta nga igsuon, ang mga tawo mas daghan mo pabor sa wali nga mga bakak kaysa wali nga tinuod. Mao gyud nay akong nakita karon mga kaigsuonan. So ang resulta maoy pagkalaglag. Mao na nga mag-amping ug magbantay ta igsuon. Dinhi sa sulat sa mga apostol dunay ilang gihatag nga pagka-state nila igsuon kung unsa ang atong batayan o say atong basihan igsuon naa siya. Unang Korinto 4 bersikulo 6. Karon kining tanang mga butanga, mga igsuon, akong gipakadapat kanako ug kang Apolos tungod kaninyo. Aron nga pinaagi kanamo ingon nga sulundon kamo makakat-on sa pagkinabuhi nga dili masaylos kasulatan aron wala kaninyo magpaborot og pagdapig batok sa usa. Unsa may punto nga gipaabot sa mga apostol nga ang ila lang gyud gipromote igsuon nga ilang gipakadapat na buot pasabot ilang ning gihimo gituman gisunod igsuon. Ang ilang pagkinabuhi sa apostol mao po ning atong sundon. Unsa man pagkinabuhi sa apostol nga dili mo saylo sa kasulatan. Buot pasabot walay mulabaw sa Biblia nga nasulat igsuon.
So diha nato ang ato nga pamaagi sa pagsunod niini kaigsunan. Pero unsa may gihimo sa uban? Naggunit, nagdalag mensahe sa pulong sa Ginoo. Pero tuis. Manay problema karon igsoon. Tuis. So dili na siya maipatakaran sa Ginoo. Kay kon atong tuison ang kamatuoran nga iya sa Dios, ang resulta ana limbong nga mga pagwali. Okay? Ang pinakadako nga limbong karon mga kaigsunan, nahibalo ba mo? Unsa ang pinakadako nga limbong karon nga gitudlo sa mga bugwali? Nahibalo ba mo igsoon unsa ang pinakadako nga limbong? Magisgot nga nita og pinakadako nga limbong igsoon, dili gyud na tinuod nga mensahe. Kung baga mga kaigsuunan, gitawag siya nga deception. Limbong. Nahibalo man mo og unsay buot pasabot sa deception igsoon? Ang deception gani usa ka butang nga imong gituuhan nga sayop. Asa man na nimo makuha igsoon pinaagi sa mga mensahe sa mga piki nga magwali nga magamit sila og pulong sa Ginoo pero gitawag lagi nga limbong, deception. Gitawag siya igsoon nga constant supplanting of God's truth. Kanang pagpuli ba, maghimo sila og teorya, maghimo sila og ideya bisag wala na sa Biblia kay nagbutbuot. Samantala ang gisulti sa Biblia nga atong gibasa karon nga among gipakadapat ingon ni Pablo ug ni Apolos nga ingon nga kamo mahimong sulundan niini, sulundon kamo kinahanglan natong pagkinabuhi dili mo saylos Biblia. Kung baga naa ang ato nga batayan ataw bisis Bible gyud igsoon, di na gid pwede nga mulampas pa ka sa dili na bitaw igsoon. Maoy gipasabot, maoy gisulti, maoy giwali igsoon. Okay? So karon mga kaigsuonan, akong pangutana nga punto ipaabot alang sa pagpaambit ning orasa sa ato nga programa igsoon. Unsa man di ay ang gitawag nga limbong or deception karon nga gibuhat karon sa kaaway nga gigamit pod ang mga wali, ang pinakadako gyud nga limbong igsoon, nahibalo ba mo unsa ang pinakadako nga limbong? Kanang pag-ingon pinakadako is general na siya igsoon na deception. Ang pinakadako nga limbong igsoon is all about that doctrine igsoon. Kana ra gyud unsa man doktrina sa Ginoo, paghisgot gani doktrina igsoon, paghisgot gani og doktrina, ang punto nga gipasabot sa mong doktrina igsoon, usa ka pagtulun-an nga kini nga pagtulun an iya sa Dios. Mao na siya ang doktrina igsoon ko. Karon, unsa kani doktrina gahimo sa mga false theory by the false theory of the human origin. False theory of the human origin igsoon. Ato ning tan-awon ang Biblia unsa man ang doktrina nga iyas Ginoo nga dili bitaw pwede igsuon nga kana bitaw i-imitate. Mao na akong punto, dunay original igsuon, dunay original. Ang original igsuon sultian ta mos tinuod, pwede pud na sundugon. Dunay imitation ba? Example igsuon. Daghan karon mag-angkon nga kami mao'y tinuod nga simbahan tinukod sa Ginoo. Di ba? Dunay daghan nga mga claim ana igsoon. Pero unsaon nato pag ila sa tinuod nga simbahan? Kay ang simbahan igsoon or ang ngalan sa simbahan pwede nato na himuong kuan i-imitate nato imitation.
Pero ang dili gyud masundog igsuon sa kaaway, doktrina gyud igsuon. Di gyud na masundog kay masuko gyud ang kaaway nga sundugo na. Pero og mga pagwali, mga gitawag igsuon nga mga unsa ganin siya, mga ngalan simbahan, mga claim, pwede na sundugon sa kaaway. Salmo 139, bisan pang kaaway magagamit siyang ngalan sa Ginoo. Mao nga dili ta magbis igsuon sa ngalan simbahan karatula dili. Maghatag kog example igsona nga dili masundog sa yawa. Ang di masundog sa yawa igsuon unsa man doktrina ra gyud. Pero pagtuo ang yawa dunay pagtuo. Pero dili siya mo magsugo. Ang mga tao pod karon dunay pagtuo pero dunay daghan mga tao di pod mo magsugo. Mao ni atong bantayan. Unsa na to pag ila igsoon sa genuine? Ingani siya. Kung ang usa ka Royal Orange example igsoon, kuhaon nimo ang loon ana ba ang sulod sa botelya nga Royal Orange, kuhaon nimo ang iyang sulod imong ibali sa lain nga butanganan. So empty na to siya. Magkutaw pud ka og orange nga juice, imong ibutang dito sa botelya nga wa nay sulod nga Royal, imong isulod tong juice igsoon, pero naara ang ngalan Royal Orange. Kung imong lantawon igsoon is Royal gud siya gihapon tinuod. Pero imitation na to siya. Karon pangutana, unsaon na to pag ila nga dili gyud to original nga Royal ang sulod ato samtang imong tilawan. Pag tilaw ni igsoon, lahi gyud ang lasa sa original. Ingana pud siya ang simbahan, ingana pud ang message igsoon. Ang tinuod nga mensahe mga kaigsuunan, og dili nimo dawaton, dili nimo susihon pag-ayo ang mensahe, magpataka lang kag paminaw niya, tuo largo nga way pagsusi-susi igsuon. Wa ka kabalo igsuon nga nalimbungan na ka sa ilang mga teorya. Ngano man, nga mura pod genuine. Magdala-dala pod na og pulong sa Ginoo, pero nalimbungan ka kay ang pinakadako nga limbong nga atong makita igsuon is about doctrine. Kana ra gyud ang di masundog sa kaaway. Pag tan-aw nimo sa usa ka pundok, susiha, kini nga pundok iya ba ka sa Ginoo? Unsaon nato pag ila nga iya sa Ginoo? Genuine ba ka ni? Ang doktrina, ang sulod igsuon maunay imong susihon. Ayaw ang gawas. Ang sulod mismo aron imong matist iya ba kini sa Ginoo nga pagtulunan o dili. Ang iya sa Dios mao ni siya igsuon. Og di ni siya igsuon masundog. Di yun ni siya masundog basta doktrina na pagtulunan sa Dios may atong basihan. Mano nga mingon ang mga apostol, di na ta mosaylos pag kinabuhi sa Biblia. Naa siya 42 versikulo 21 unsa may pagtulunan or doktrina nga iyas Ginoo sa iyang mga katawan. Ang Ginoong Dios buot muluwas gipatigbabaw niya ang iyang balaod o ang pagtulunan. Sa to pa ang Dios buot muluwas sa mga tao kung ang pagtulunan or ang doktrina sa Dios maoy gipadako sa mga tao. Unya mingon, o gusto siya nga tumanon ang iyang sugo og sa iyang katawhan. So ang sugo di ay maoy pagtulunan sa Dios, doktrina na sa Ginoo nga putli og pure nga maoy gusto ipatuman sa Dios ngadto sa iyang katawan aron luwason. Og nahibalo ba mo igsuon nga kanang pagtulunan or doktrina sa Dios dili gyud na iwali sa kaaway sa Dios. Unsa may doktrina karon igsuon sa Dios nga dili sundugon, dili pwede iwali sa mga magwali nga mga piki igsuon. Magisgot gani og doktrina kasuguan, particular ang 10 commandments, wag gyud ka kadungog igsuon nga mga magwali karon, magwali sila og napulo ka sugo. Dili ba wala? Unsa may ilang wali kadaghanan ng mga pundok, way sugo brad, wa na iyara na sa uriya daghay mga ilang gihimo nga mga argyo, mga rason igsoon, pero teorya ra na nila. So sa laktod mga kaigsuonan, makailalang ka sa tinuod nga pundok nga iya sa Dios. Kung ang gidala nga mensahe ni anang magwawali igsuon nga imong gisusi, walay lain doktrina pagtulunan sumala sa Biblia, sugo di ay sa Dios. Mao na nga kung maghisgod gani kag sugo igsoon daghay mo supak nga magwali. Ang nahitabo karon sa mga tawo igsoon, mas mo pabor sila sa magwali nga way sugo
ang pangutana, nadisiba ang mga tao? Yes, nadisib. Sa unsang paagi? Pinaagi sa doktrina igsuon. Mao na nga, ang doktrina sumala sa Biblia nga iyas Ginoo mao ipadako, ayaw na igsuon i-lockdown. Ang nahitabo karon lagi, labi na sa ubang sabat keeper kay magwali igsuon, murag dili na sila bugat alang kanila ang gitawag nga igpapahulay. Pwede na maligo, pwede na igsuon unsa ganini siya, magluto, di ba? Wala na gipadako. Gilower na nila igsoon ang standard nga iyas Ginoo. Nganuman tungod kay wala na nila dada ang tinuod nga mensahe. Mao na nga alang nako igsoon makig-fight gyud ko nga kung unsa gani nga standarte sumala sa Biblia igsoon mao nay atong ipadayon nga sundon ug tumanon kay mao nay atong tinuod nga kanang paglaom nga purong-purong mga kaigsoona. Okay? So, karon na natay ideya mga kaigsoona na nga ang pinaka-general gyud ay nga limbong karon nga gipatuo sa mga tawo igsoon nga moingon walay sugo. Samantala ang iya sa Ginoo nga tinuod nga pagtulon-an na ay sugo. Karon pangutana, asa man kamo pabor igsoon? Asa man kamo pabor ana? Di ba? Kung mutuman kag sugo igsoon, amigo ka sa Ginoo. Amigo ka sa Dios basta mutumag kag sugo sa Ginoo. Pag musupak gani ka igsuon sa sugo sa Dios, amigo ka siyawa. Di ka kabasa sa Biblia nga ang yawa mutuman sa sugo sa Dios. Wa gyud ka kabasa, ang yawa mo tuo lang pero way tuman-tumang sugo. Magpili ka nining orasa karon kung ikaw naminaw unsa mang pundok ang imo karon gipasakupan. Pili igsoon pagpili. Ingon bitaw ang Biblia sa 30:19, magpili ka karong adlaw. Di ba? Sa Deuteronomy 30:19. Okay, Evangelist Jameson D.L.D. Beltran. Unsay imong ikasulti pastor sa pagbali ni Pastor Bacalaris sa Truth Regarding sa SOP, Volume 1, 225, paragraph 2, those who neglect to prepare for the Sabbath on 6th day and who cook food upon the Sabbath, naagi sa pagluto, pinaagi sa pagkaligo. Di man na mao, tuis gyud na. Ako nagtuo, tuis gyud ako igsoon. Ako nang balikan na. Ako ning balikan igsoon ang maong passages. Mao ni ang ilang gigamit. Mao ning ilang gigamit. Diha ang sulbad ni ana igsoon mismo sa writings ni Ginang White na aragyod. Okay? Diri ko sa kuan, diri ko sa kanang kay di kayo maklaro. Mao na yung pagtuis. Okay? Sa unsa gani na siya SOP Volume 1 Spirit of Prophecy, rather sa 225 maingon siya. Those who neglect katong napakyas ba to prepare for the Sabbath on the 6th day and di man na maong igsuon ang punto nga pagpanganda og Sabado ang tanan pagpangluto human na igsuon sa Bernes Sabado anay luto. Ang ila isong kay lahi man gituis man basta mangandam ka sa Bernes di na ka mamalit igsuon pagka Sabado kompleto na pwede ka maghikay. Mao na ilang punto di man ato ra gud balikan igsoon na. Those who neglect to prepare, unsa may prepare igsoon, mag-prepare ka nga naay luto unong pagka-Bernes para pagka Sabado
magluto ka dili na mao. Pag ingon gani prepare, complete na igsoon ato ning padayon na kung giunsa nila pagtuis. Those who neglect to prepare for the Sabbath, ang preparasyon na ni igsoon kay mangandam ka na anay lutuonon. Bernis na kapamalit na ka pagka Sabado imo lutuon di man na mao. Unya, and who cook for food upon the Sabbath violate 4 commandments. Sa to pa kung magluto ka pa sa pagkaon sa adlaw Sabado nakabayulit ka, nakalapas na ka sa ikaupat nga sugo. And are transgressors of God's law. Maglalapas na ka sa balaod sa Dios, kaklaro ana. All who are really anxious to observe the Sabbath according to the commandment will not cook any food upon the Sabbath. Why imong lutuon bisang unsa nga pagkaon sa Sabado? Kaklaro ana. Ang problema dili ba gituis nila igsoon? Gituis nga pwede kuno magluto pagka Sabado basta pagka Bernes nakapreparar ka og lutuonon, di gyud na mao igsoon ang konteksto sa akong nasabtan gyud sa gamay na ako nga pagsabot. Kay nganuman kung atong uyunan nga magpreparar ka og pagkaon pagka Bernes, pagka Sabado pwede magluto, mahimo lang kuno ka nga makalapas sa Sabado kung mamalit ka pa unya magluto. Kinahanglan andam na ka sa Bernes aron pagka Sabado pwede magluto. Di na mao igsoon. Di gyud na mao. Nganuman pagkaklaro anang sa ubos nga wa nay lutuon pagka Sabado kay magluto ka gani og pagkaon sa pagka Sabado nakabayulit na ka ikaupat nga sugo. Unya unsaon man na igsoon? Di ba? Ani isa igsoon. Magkakontra-kontra gyud ang writing system right. Direta sa Testimonies volume 6, page 355. On Friday lit the preparation for Sabbath. Birnis pa kinahanglan nga mangandam na ka para sa Sabado. Unya, be completed. Kompleto na. See that all clothing is in this readiness. Bisan gani ang bisti andam na. Dili na kapag kasabado magduki-duki pa. Manghanap pa ka sa imong suoton. Bisti pa lang daan, preparado na. How come nga magluto pa igsuon? And that all the cooking is done. Ang tanan pagluto, tapos na. Nahimo na. Subot pasabot pagkasabado wa nay lutuon, pagkasabado wa nay plansa, pagkasabado di na ka magluto kay nabuhat na kompleto na, nahimo na sa Bernes palang daan. Okay? Let the boots be black. Ang mga sapatos pinakinlaw na, pinasinlaw na. Okay, gikiwihan na. Kara pagkasabado di na, kompleto lagi. And the baths be taken. Ang pagkaligo, umana. Unya, maligo pag ipagkasabado. It is possible to do this. Didri sila mohawid nga statement na isong grabe gin mo bali. Maingon dahil siya, if you make it a role, you can do it. Kung himuon nato kini nga role, magbuhat nimo. Pangutana, kung kini nga role imong buhaton igsoon, sa imong kaugalingon, ang role sa Dios, di ba mabali nimo? Di ni pwede sa igsuon na mahimong kondisyonal nga naman balaod ni sa Dios dinhi ato. Ayaw himo ang nga role nato kay kung himuon nimo nga role mabuhat nimo pero nabali nimo ang role sa Dios. Diri sila kay kondisyonal, di kondisyonal sugo ni require ni igsuon. Ha? The Sabbath is not to be given to the repairing of garments. Ang Sabado wala gihatag nga mamlansa ka pa, mamilo ka pa. Di ba dunay buslot tahi ana ba dili wala ang Sabado gihatag nga mao na imong buhaton. Unya miingon siya to the cooking food or pleasure seeking or any other worldly employment. Wala na pagluto, wala na gyud, kompleto na sa Bernes palang daningson. Mao gyud na tinuod nga mensahe. Okay, correct pastor, okay. O unsa imong ikasulti? Okay, so salamat kayo ni Jimson Beltran. Mao na nga ako gyud igsoon kung nahimo lang kong membro ni anak nga simbahan igsoon, makig-fight gyud ko. Makig-fight gyud ko igsoon. Nganuman, wa na gyud ayo na nga mensahe. Ato bitaw masabot kung giunsa nila pagpanamastamas ang Sabado, nag-promote sila nga ang mga membro magpakasala igsoon sa adlaw Sabado. Kulang man gani ta og pag dako pa ganing kakulangon ingon ni gining white, dako pang atong kagulangon sa pagbantay sa adlaw Sabado, unya ato na nun itudlo nga magluto, maligo.
wa na gyud na mao igsoon. Nag-promote na ka kung giunsa nimo pagpanamas-tamas ang pulong sa Dios. Mano nga di gyud ko mo pabor anak nga mensahe igsoon. Ha? Unya mingon din akong amigo nga lima nila. Alang nimo pastor yaga-yaga kay di man kamo tuo sa basahon ni Sister White bisag mabasa. Bitagay ko gani kog statement Sister White nga miingon Sister White kada Sabado pwede maligo, pwede magluto. Ana na statement. Ayaw ko gamita nga every morning, every evening. Ayaw ko gamita na igsuon. Kay dili tanan dili tanan igsuon makonsider din mo hurot dili. According sa Biblia, miingon ang Ginoo, tanan prutas makakaon mo pero gawas ni anang usa. Tanan na gani nya naa pa isa nga dili. So pag ingon ni Sister White, advise you every morning. Mambay na lang bisis. Ang akong pangitaw ni Igsoon, miingon si Ginang White, Sister White ba? Pa kada Sabado pwede ka maligo, pwede ka magluto. Kana Igsoon. Kanang word good nga kada Sabado. Ayaw ko gamit-gamitin na Igsoon kay daghay maguba nga writing Sister White na required good siya Igsoon. Asa man mabasa nga required Igsoon. Naa siya. Ato ning tan-awon mga kaigsuunan sa Patriarch of Rapids. Page 296. God required that on the 6 days preparation, ang Dios nag-require gyud nga sa Friday magpreparar be made for the Sabbath. Himua igsuon ang Bernis nga matrabaho na tanan para sa Sabado wala na. Required. All cooking should be done on Friday. All cooking should be done on Friday. Ang tanan pagpangluto igsuon himua na sa Bernis pa. Asa may Sabat diha igsuon? Tan-awa ra gud. Mao na nga ang ilang gamiton kadto ra gyud igsoon kanira bitaw nga pwede kuno maghimo og lugaw. Ang tambag ni Sister White igsoon, initon ang pagkaon. Pwede initon ang pagkaon sa adlawng Sabat. Dili kay magluto kay lahi ang pagluto, lahing pag-init kay ang imong giinit luto ng daan. Para sa mga tiyan igsoon nga kana bitaw ingnon nato kabuhion, pwede ra nimo initon. Pero ayaw itudlo nga mahimong regular practice igsoon, delikado na siya. Ayaw itudlo nga mahimong regular practice. Ang ila manggod gitudlo igsoon is regular practice. Kung baga igsoon, wala na'y bili or wala na ang bisa sa pagkasabado nga miingon ang Dios. Unsa ingon ang Ginoo? You can do your works on 6 holy because belong to me. Ako na ni. Unya ang imo unong kaadlaw maligo ka, unya pagkasabado magluto pa ka, maligo pa ka nga iya na sa Dios. Wa na gitudlo sa Biblia igsuon. Mao na bisan sa writing Sister White, God required that on 6 days preparation be made for Sabbath. All cooking should be done on Friday. Ang tanan pagpagluto nahimo na Bernis palang daan. How come nga atong iwali igsoon na pwede na igsoon maligo, pwede na magluto. Wa gyud na sa writing Sister White nga miingon Sister White pagkasabado maligo, pagkasabado magluto. Wa gyud na sa writing Sister White. Ang nagbuot-buot ana mga tao ra igsoon nga mapanamas-tamason sa balaod sa Ginoo. Mao gyud na ako mag-fight gyud ko ana igsoon. Kay nahimo kong isdi giwalihan ako ana. Unya karon iwali na pwede na pagkadako gyud igsoon nga binuang. Deception gyud na siya. Pagpahisalaag mga kaigsunan. Okay? So klaro kayo mga kaigsunan nga ato gyud gipadako. Mao na nga sa Biblia, dili ipaubos. Sa Biblia igsoon ipadako ang sugos Ginoo, ang ilang gihimo kay gipagamay na. Ato ning basahon diri. Akong balikon ang teksto nga gibasa nako sa Katolik nga Biblia diri sa pinadayag nga hubad. 42:21 sa Isayas, nakapahimuot kana kang Hiuba. Sa ato pa nalipay ang Dios. Tungod sa iyang pagkamatarong sa pagpadako sa kasuguan.
ang kasuguan igsuon sa Dios maoy ipadako. Way sugo ang Ginoo nga maglungag ka, maligo ka, wala pagka Sabado walay sugo. Unsay giingon ni propeta Isayas, ipadako ang sugo sa Dios kay maunay kalipay sa Ginoo. Ang ilang gihimo karon igsoon gipagamay, giluwir. Maunay dako nga pagkabulag. Ang Biblia ipadako. Bisan kang Ginang White, miingon si Ginang White sa Testimonies Volume 5, 133, the Word of God is our standard. So, gipromote ni Ginang White ang Biblia, Word of God. Maoy atong sumbanan. Unsa may gisulti sa Biblia, ang sugo niyo ba ipadako kay diha malipay mahimuot ang Dios. Pag ingon ipadako, wa gyoy statement sa Biblia ni sa writing sister nga pagkasabado maligo, pagkasabado magluto. Wala gyud na igsuon. Mao bitaw nga ngayo kog challenge ninyo igsuon be. Tagai ko sa writing sister mingon sister pagkasabado, kada Sabado maligo, kada Sabado magluto. Tagai ko ana. Mo sumiter na ko igsuon. Dili kay maghatag mong passages every morning. Pag ingon ko ni every morning, imposible ko no di na mapil Sabado sa inyong huna-una. Pero kang Sister White, wag yun na magpasabot si Sister White every morning taking a bath. Apil ang Sabado, wag yun na magsulit si Sister White. Kay kang Sister White, pagka-Bernis, humana ang pagkaligo. So sa Biblia, nag-emphasize ko si Ginang White, the Word of God is our standard. Unsay gipadako ni Ginang White, Word of God. Unsay may giingon sa Biblia, ang sugo sa Dios, ang kasuguan ipadako ayaw ipagamay. Ang ila kay gipagamay kay maligo na, magluto na. Asa naman na igsoon ang hustisya? Mana nga alang nako igsoon, di gud ko kapabor anak nga wali. Pero tanawa ra gud sa video, gipasahan man ko anak kay gitag sa lima nila. Tanawa ra gud na ang ilang video, ang mga membro po igsoon nga mga edukado mahibong ko, nagngahag ra, nagkatawa ra. Tanawa ra gud. Ingon ni Ginang White, lower standard. Unsa kuno? Ang pagpagamay igsoon sa estandarte, unsa may mahitabo igsoon, great blindness. Di ba? To lower the standard in order to secure popularity and increase of number. Kana bitong giapas bitaw nimong gidaghanon kay sultian tagas tinud igsoon pagwali gani igsoon nga kana bitong luag daghay mga tawo nga mopabor ana. Nganuman kay magwali gani ka og kana bitong tininuod gyud bitaw nga wali nga pang Ginoo gyud. Ang ila din interpretation kini opsyon ni nga wali. Dili ang ganahan mo pabor ang kadaghan. So sa lakto digsoon, may resulta ko na sa gitawag ingon Ginang White, shows great blindness. Dako nga pagkabulag. Mao na nga sa Biblia, nagtudlo si Ginang White, ipadako, ang sugo, ayaw ipagamay. Pag ingon gani ipadako igsoon, walay luto, way ligo pagkasabado, Biyernes palang daan ni magahimo. Mao na pagpadako sa sugo sa Ginoo. Kay aron dili mapanamastamasan ang balaod, ang balaan nga is Ginoo. Iya na di na ato igsoon. Pero ang ilang gihimo karon, gipagamay ang balaod sa Dios. Samantala sa Biblia ipadako, ang ilang gipagamay, giunsa nila pagpagamay, pwede na maglapas og Sabado, pinaagi sa pagluto, pinaagi sa pagkaligo. Unya mingon naman sila, di ka kabasa sa writing Sister White nga kung magdungag sa adlaw ipapahulay, nga wa ka makapangandam nakabayulit pagkadako nga mabasa. Ang preparasyon ni igsoon sa Bernis, ang tanan na himo na. Maunay tinuod nga preparasyon. Di kay magpreparar ka og lutuonon pagkasabado Bernis na at tanan di na mao. Tuis gyud na nga mensahe. Tuis. So, kung gusto kita mahimong tinuod nga katawan sa Ginoo, ayaw gyud dagmali igsoon ang Sabado nga balaan nga iya na nas Ginoo. Imo gani nang apil-apilan pakialaman nimo igsuon nga way kalayan sa ubang adlaw. Ang ubang adlaw na trabaho nimo unya pagkasabado nga iyas Ginoo, imo pagyapon trabahoon ang gitrabaho nimo sa laing adlaw ngadto sa balaan. Wa na ka nag-isip igsuon nga balaan na ng adlaw. Mao na nga miingon bitaw diha sa Ezekiel 22:26 nga wa na sila mag-ila tali sa balaan og sa hugaw og sa akong adlong ipapahulay ilang gipanamastamasan kay wa naman ka nagbutang og gitawag bitaw igsuon nga distinction nga unta na balaan ni nga adlaw nganong ato pamangyud na gamiton igsoon para sa ato. Mingon ba ang 58:13 sa Isayas nga ayaw paghimo og imong kaugalingong kalipayan sa adlong ipapahulay imo. Di gyud na malipay ang Ginoo. Asa ang Dios malipay? Unang Juan 4
3:14. Ako malipay sa akong pagpakita nga ang mga anak nagkinabuhi sa kamatuoran. Diha malipay ang Dios, pero Kasalanan na pagkulang ng bawat isa, nang ibinigay mo ang butong mo, anak. Sasabihin ko sa iyo, Diyos sa aking Panginoon, ang lahat ng aking nadarama. Salamat ang pagsamba ay hinaan mo aking anak. Pagsinta mo sa sanlibutan, bunga ng dakilang katusan. Kasalanan na pagkukulang ng bawat isa, nang ibinigay mo ang butong mong anak. ang Isaiah 1:28, magdungan igsuon nga tos pagkalaglag sa katapusan pa. Mo na nga ang panawagan nato karon is reformation. Igsuon ko kining kamatuoran kausaran ni gipiyal sa usa ka higayon. Ayaw na ni buhi igsuon. Ipait nato ni nga kamatuoran. Ako mga kaigsunan, kung nahimo lang kong membro ana nga ponduka, makiglalis gud ko. Di gud ko mo pabor. Unya dito og makiglalis pud ka, ako sana pud ka nga offshoot ka. Di ba ingana sila? Kung baga kung ato lang taon igsoon, kita di ay nga mga anggaan nila nga offshoot, kita mo ay nagdalag tinuod. Oh, kita mo ay nasumpay igsoon sa salin nga mga tao. Katubi taong pinadiagnosi size nga ang katawan sa Dios tilugan sa kamingawan. Di ba lang nahibalo ta ana nga kasaysayan igsoon? Kinsa ganitong gitulugan dito sa kamingawan igsoon? Dili ba ang mga Waldenses igsoon? Unya nahibalo ta igsoon nga ang kasaysayan sa mga Waldensian igsoon. Ang ilang kasaysayan mga kaigsuunan, ang ilang kasaysayan unsa man Birnis pa sa hapon nag-observe na sila pag sa Sabat igsoon. Preparado na sila tanan. Kinsay gitilugan sa Dios dito sa kamingawan sumala sa pinadayag 12 bersikulo 6, mga Waldenses, mga gitawag igsoon nga unsa gani ito sila, daghan man to sila, mga Bogomils, o ang iglesia sa Ethiopia og India wa kaabot dito ang Papa, o ang Albigenses, nagtago sila sa bukid sa Alps dito sa Italia, dito sa France igsoon. Naibalo ba may igsoon kung giunsa nila pag-observe ang Sabat? Birnis pa sa hapon, wa pa mo sunset igsoon. Ila nang gibantayan ang Sabado igsoon. Birnis Sabihin ko sa iyo, O Diyos sa aking Panginoon, ang lahat ng aking nadarama. Pasasalamat ang pagsamba ay inaalay ko.
salin nga nasumpay sa gitilugan nga mga katawhan sa Dios niadtong 1260 ka mga tuig. Imong tan-aw ng kasaysayan ni igsoon, grabe, di ba? Akong basahon sa Great Controversy. Ang mga Waldenses mao ang mga tawo nga gitipigan sa Dios sa kamingawan sulod sa 1200 ka mga tuig. Sila ang nagpreserbar sa tinuod nga pagsimba sa Sabado. Grabe nila pag-preserve sa Sabado igsoon ha. Kadto nga mga kaliwata sa mga tao matong gitilugan sa Dios sa kamingawan within 1260 years. Gi-preserve nila ang pagsimba sa Dios sa adlawng Sabado. Pag ingon gani gi-preserve igsoon, wa gyud ka kakaplag sa kasaysayan nga kadtong mga klase sa mga reformadores, kadtong klase sa mga katawan nga gitipigan sa Ginoo, nagwali nagtudlo nga Sabado maligo, Sabado magluto, wala. Kinsa tong mga tawana maoy gitaguan sa Ginoo. So sila maoy nagsinggit sa kamatuoran atong gipadayon kita maoy nasumpay nila nga gianggaan tang mga opsyon. Sila igsuon karon nga mga klase mga SDE mapanamas-tamason sa pulong sa Ginoo. Padayon ta igsuon, supako nato ng mga waling nga wa magkadimao. Mao na nga ako kung tinuod gid ka nga SDE igsuon, mas maayo nga follow gid ta sa insakto nga instruction sa Biblia, even sa writing sa Ginang White. Sa kan Sister White, basta magluto ka Sabado, maligo ka pagka Sabado, violate na siya igsuon sa ikaupat nga kasuguan sa napulo kasugo. Violation na siya igsuon. So ingan nila. Hapit naman alas 11, ingan nila igsuon. Kung magtudlo ka or motuman ka sa sugo sa Dios, mahimo kang amigo sa Dios. Pero kung musupak gani ka og manudlo na kaghuyang sa sugo sa Dios, amigo ka siyawa. Pili lang kang igsuon, gusto kang mahimong amigos Ginoo o gusto kang mahigong amigos siyawa. Pero kung gusto ka mahimong amigos Ginoo, ipabarog ang sugo, ayaw pa namas-tamasi. Aron ang Ginoo dunay kalipay nimo. Pero kung gusto gid ka nga mula pa sa sugos Ginoo, panamas-tamasan nimo sugos Ginoo, mahimo kang amigo siyawa igsuon. Kay gusto kang mahimong amigo siyawa mga kaigsuonan. Delikado ang kahimtang alang sa ikimong kaluwasan kay dili malipay ang Ginoo para nimo. Pero kung gusto man gyud ka maluwas igsuon, padayon sa pagtuman, hupot nining kamatuoran kay mao kini ang atong tinuod nga purong-purong sa kinabuhing walay katapusan. God bless ka natong tanan. Okay, Brother Ruben magaingon. Dapigi lang ang kamatuoran igsuon aron ikaw mahimong balahan. Mag-ampo ta. Agig pagtakop sa itong nga programa tingog sa pasidaan. Tama na ko diri nga oras, Sir Andro, kay 11 to 1 dito na po sa imong radio station nga magprograma sa yagyagan sa kamatuoran nga gisabak sa timbang at pagsunod sa iyong kalooban. Ngayon na magpakailanman. Pagsunod mo sa salita ay naunga ng dakilang katubusan. Sa kasalanan na pagkukulang ng bawat isa, nang ibinigay mo ang butong mo, anak. Sasabihin ko sa iyo, Diyos sa aking Panginoon. sa idlo ag Ginoo sa masala. Lord, Diyos ko dunggang mapagampo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Thank you so much, Igsoon. Salamat kayo, Sir Andro. Ang Ginoo magauban, magapanalangin ka natong tanan. God bless. Bye-bye.